Mong bana asset sa pulis? Dili taon, oy, dili taon. Na siya amigo nga pulis, pero dili yung taon siya asset. Oy, dili yung taon, oy, dili gina tinuod. Hugot nga gibarugan ni Juvie Lagaras ang asawa sa gipusil patay nga kanhi Chief Tanod sa Barangay Carita nga dili asit sa pulis si Johnny Lagaras. Nakahibaw ang asawa nga adunay gipambadlong ang iyang bana, kabahin lang kini isip Chief Tanod sa Barangay Carita kani adto. Dugang sa asawa, mubadlong gyud ang iyang bana labi na kun naghimo og sayop ang maong tao. Apan dihang dili na Barangay Tanod, wala na sab kini mag-apil sa kalihukan sa barangay. Kay nagtrabaho naman kini isip gwardya sa pribadong yuta ug gikataho nga walay gikaaway sa iyang gitrabahoan. Matod ni Juvie, ang iyang bana nakasurvive sa pagpamusil niadtong Mayo 2023 sa wala mailhing mamumuno. Laing panghitabo usab, gipangdunggab sab og buwang ang biktima sa laing responsable apan nakasurvive sa kamatayon. Gawa sa wala pag-angkon sa asawa nga asit sa pulis ang namatay niyang bana nga kanhi Chief Tanod, wala sab siya mutuo nga dunay anting-anting o kublan ang iyang bana nga gihulagway sa silingan nga usa ka martial expert ang biktima. Giulo pagpusil sa wala mailhing mamumuno ang kanhi Chief Tanod sa Barangay Carita samtang naglimpyo sa jealousy sa gawas nga bahin sa Pinoyanan sa sitio Kaymito, Barangay Carita, dakbayan sa Sugbo, pasado alas 8 Domingo sa buntag, Enero 12, 2025. Ang biktima nga si Johnny Lagaras, 64 anyos, siyam katuig nga Chief Tanod sa nahisgutang barangay. Apan naundang tungod kay bag-o na ang kapitan. Matod ni Juvie, asawa sa biktima, atol sa pagpamusil anaa sa gawas nga bahin sa Pinoyanan ang iyang bana samtang naglimpyo. Kalit lang nakadungog sila og usa ka buto. Nagkadugo na kini dihang gitabang sa ilang mga anak ug dunay samad sa ulo. Walay nakakita sa pagpamusil kay ang mga tao sa dapit nangatug pa gumikan kay dunay gibilaran sa miaging gabii. Blanco pa ang kapulisan sa naghimo sa krimen ug padayon pa ang ilang investigasyon. Lakip nga gisubay ang CCTV footage nga naaduol sa nahitabuan. Di nakita ang usa ka lalaki nga nagsulob og helmet, nagkarsonis og nagsapatos ang nakuha sa CCTV nga daling misibat pipila ka gutlo atol sa insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.